Tay laya, sig tambay ay. Mga pila na ko ka. Buwan sig tambay na ko trabaho ba? Mo, ano ba ang drama mo sa buhay? Gaguan ako ba akong kagalingon. Sa may tirada ron. Uy. Sa may tirada ron. Na akong agaw nga. Yawa na lambok, buang ko yung trabaho. Agaw, dire. So, si tirada ron. Say, ikan. Asa man nabitan ang trabaho anay kay labong kung sa mga trabaho na dai. Di ko ganahan baguan ka ng mga agok aso mga magbuling-buling mga naong kay pang chicks niya akong porma. Guard. Paano masabi? Guard, lagi ka guard. Kana, guard, sure na gina. Sure ka ya. Sure ba? Lagi nakita na sa Facebook ba? Kuan ba? Hindi ka pwede po kog dog, ginamos. Kuan ni bay. Ini sa tagaw kay asa man ta poy kinabringan ba sure? Di asa ta? Sa break balik. Oh, mga play man ta dai ta. Play. Yo, basig skamang tirada na. Sure kayo na go. Kana kay makatrabaho ko maka-check sa kuning tirada ron. Ho. Paano masabi? Dugay na gawa kay suyo gawa. Wa jud, bugat na balik karon lagi bakasot sa guard. Okay. Ha, ana, gaw. Kana mga lagmi nga puwa ko. Oh, dali siguro kana. Saan ka gagawa ng pao? Paatuhod. Asa may la? Kirnel lepitagaw. Nagaw buditsor ka ni. Nanay ko braon, kurbada ka, nalikon, muliko ka patuo, balik na ka bawa. Nagumana iskina. Kinaro. Naro dia liko-liko ambog. Sumugbuot magamo maidan padung laha. Paano masabi? Ano ata? Ta, pugso na to para naro trabaho na gusto kay makabira og budget nga lamion ba nga mga TikTokers tirada ba? Yeah, boy. Oh, ta. Ako kagua. Maon dili ni repita gaw di pa. Maon na gaw do ko di ba. Doy kanang asa bet bayin la kirnel doy. Oh, sure gid mo lagi na doy. Oh, sama ko to yung maggrabiha to lakaw to likoon ang munggon to karon tanguson sama ko to. Okay mo na nagaw kay kinahanglan sa maghagok para makatrabaho ta. Oh, to pa ni mo gaw ta. Ta, kina. A few moments later. Yan na gaw. Mo na ni. Mo na gaw kini guard mo ko to. Ato mo tanon gaw. Ta. Asa man mo? Mga play lagi trabaho guard. Oh, mga play mo trabaho nga na purma ninyo. Unsay na mo purma ni guard? Mga lago mo purma. Yo makayo ni. Nice kayo ba? Tirada mga chicks mo ba? Bola lang yan. Pero yung mga purma, mga tambay mo purma. Di mo dawat mong manager ara yung mga yana purma, mga play na mga yana purma. Tay ni, sama tagaw nga di mo ko nadawatog ganito purma. Tay na jo pala batong dungan gaw ja. Akin mo lagi oy. English pata. Gusto mo mga play. Pag-ilis mo balik na ba ni? Di sumadag yan yung guard. Di kasod. Di puhan jo guard, i-copy ko to pag-test tong guard. Tong adi madag to pag-ilis mo. Sorry, don't leave me. Sige. Balik mo guard ha. Oh, balik na mo. Sinimulan ko to, walang naniniwala. Abot sa tagaw. Pinabuan nga tagaw. Eh ano? Klaro dili ta madawat ani ato purman to. Susulatan ko lahat. Nya. Ato pa purma. Okay na kayo? Okay kayo. Okay. Darame. Oy. Yan na, may purma mga play. Pero di na pwede duha mang dungan og pang-apply. Isa tagsa. Isa may muuna ninyo. Kirnel, na mga player eh. Palaw ko pasudlan eh. Sudlan. Pasudlan. Okay. Kadag mga Sama ni tol. mga tolls man. Pang-adso mo sa motor mo, baon mo sa motor mo. Bawal musud ani og magdag nga ni. Oh, di bilin na. Bilin sa naray. Go, Rizal. Yung likod makaw pa kapalikuran ho. Ano na, mga tanap ko ni badaan. Ito boss. Nagdisam ka. Nagbawakan si Tio Bongbong. Nganong mga play mo ka? Na play, gusto yung guard kaya kagawa gawin trabaho. Tig tulad ginamos. Pila edad nimo? Sinibe, Height. scooter. Okay. Ito na yung mapil daw. Ang kompleto na. Barangay clear sana. Oh, na. Pulis. Pulis na. Ah. Perkitanon po na mo na. Bebe, sana ko. Pero pwede na, lingkod guard. Sige, likod. Piligro. Matatigbas Junior. Oh, Ay, kuya mo, likod sa naghanap matiglikod sa barangay day. Paano masabi? Napatay naman di kagtanod. lima ba? Ano dapat tayo no? Sir?
Bola lang yan. Tapos ka po, di ka na ka na preso. Bola lang yan. Tama ning imong Saan? Ano rin? Ano daw? Tayo yung yan, okay? pero okay ra. Oo Pero- niya mo, oo ni mo gipangita. Salamat ito. Guard. What? What the? Isog, kinahanglan isog ha? Oh, isog yung go! Isog! Ang mga karon. It's me, Carl. Chill, chill. Oh, mara isog, kinahanglan isog. Kay imong posteng, bangko niya. Abang ko. Nakibo ka mong gamit og armas. Kebo eh. Shotgun, shotgun imong isyo. Okay. Dawat na ka. Tama, basta yung ba? Okay. Sama mo na, salot mo diha. Sama na, tanong ko na. Sama na, guard. Okay, 1, 2, 3, go. Oh, sige. Gusting, tawagan na ka na po, ugma ha. Mababa. Gusting. Ana, ibili na lang. Papilo na. Ano na yung papili mo? Sige, sige. Sige, sige. Guard! Nasaan ko guard? Kaya ka, nadawat ka? Okay kayo guard. Ikaw ba natapon? Ikaw, hey. A few moments later. Kaya naman itong usa. Uy, ganina ako 5 oras naman ko diri. Uy, kaya. Uy, gusto na ko. Oh, nana oh. Choy, ikaw. Okay kayo gaw. Nadawat ako gaw. Dawat ka? Oh, ikaw nasunod ko na ito. Padungan na ka. Asa mo? Kanya ako na. Oh, ikaw. Sunod na ito gaw. Muna ako na gaw kay. Sama ka. Guard! Eh, mo lago-lago kag sod. Huwag ka mo tawad sa guard na guard gani ane. Okay. Colonel. Uy, guard, sa mga guard. Mga player eh. Basta mo na, pasudlan na rin, be. Ano na? Pasudlan. Sir! Uy, Dong. Oh, sir. Kauban na mo itong unang play next. Uy, Dong, tama na. Ang likod, magkapa magkapalikuran, ha? Sir. Uy, Dong. Uy, sir. Tagnisaan ka, Dong. Taga-butayan, sir. Kaya nasa man na-dapit ka itong bukan si Tiwongbong. Oh, sige na, sinanapit na, sir. So, kauban mo itong mga play pag... Oh, sir. Gamit to. Nagamit to lang ba na tanong ni sir? Layuan niya, sir, no? Sayangan. Hindi lubutay, sir. Kasi puno nga na lang nilubutay. Sige, baliw ko. Lingkod, be. Lingkod. Di asa, performance mo na ako. Sorry, sir. Di na ako, performance mo. Sir. Kasi pasensya juga dok, hindi ko mo dawat og mga board record. Kung saan yung dawaton, sir? Ang akong dawaton kanang mga na-experience. Ang bisan na priso, nakapatay. Bola lang yan. Kaya pasensya juga dok, hindi ko mo dawat og mga way, mga record. Akong dawat na kanang mga nakapatay gikan na priso. Ilis kay lami ko record, sir. Din, paano ako, sir? Di kay critical area mo na sa ina nimo. Di madaog mga talawan na to. Paano masabi? Oh, uli, tuwa ko ngayon mo. Go. Boss, naman boss mo na magminghoy og purma, boss. Huwag ko na dawat na ito. Right? Okay, wag mo no? Ang ilang kuwan mo kayo mga balito ko, no? Ah, bala minus mong ka. Ikaw, ikaw. Minus mo ka. Padrik ko rin yung pangita, ha? Nalimutan kahit Sama, sir! Uy, Dong! Yung Ayun, Dong! dawaton mo, sir! Ibalik ko may gusto, sir! Yung nagkaso gipatay mo guard mo. Saman! Dawaton mo din. Automatic hit guard na ka. Shit, dawat, Hit guard. sir! Oh. Dawat, sir! Sige. Balik ko, yung gusto na, ha? ang galing. Ang galing! Isog na ka sa Okay, sir! Ikaw puli ng card na.